Brad. Natay bisita Grabe yaw-yaw na ni brother Kutas. Argesino, Brad. Kada lang ha. Natay bisita diri si brother Argesino from Davao. Ato ni siyang i-welcome, bro. Mayong gabi ini mo da, bro. Bayang gabi din niyo. Salamat guys sa pagdawat sa kusin ha. Salamat kayo. Sige. Unsa may atong ikaalagad aning naay Seventh Day Adventist ni sulod sa atong live, sir? Basin pwede ko makapangutana sa atong higala nga Seventh-day Adventist pwede na. Pwede na kayo, bro. Sige. Sige, guahid, sir. Kay ako lang may ihop ako ang microphone, sir, para di ka mag-iko o magkasinabtanay ta kay Pili naman sa tuntas. Pulihin na yun. Naroon ka magkagawin mo. Iwasin. Ana mo gyud na Sige, sir. Kuya para natin, iwasin na. irong buang basta makasunod Hindi gani pwede sa dati, tao dati, sa tarong tabangan gyud nagbunal. Bigyan mo ka daw sa tabang mo. Kulo mo. Iwasin na natin. Dia. Dayon na pangutana nako nimo. Okay. Gigamit nimo ang tawag kining maayong balita Biblia katong tawag kining sa chronology. Gigamit ba nimo kay imong gituohan ni o gigamit nimo ni kay wa nimo nituohi? Gituan ako na. Kay mama na ang ebidensya nga si Kristo namatay sa tintipin. Gigamit nimo ni kay gituohan nimo tinuod, gituohan nimo putput. Gituan ako na katinuod kay mo ni gigamit nako. Nabi mabasa diri nga giingon din nga 30 AD namatay si Kristo. Una. Basahan ako? Gibutang din ha. Ayaw po nakatba. Ayaw sa. Dili kinibakak bro. Ako basahan ha. Ayaw lagi. Dara basahan ako. Pagkita ko sa imo dara. Parehong Biblia oh. Parehong Biblia nga tong tawagan ng gigunitan. Parehong Biblia. Dara pagkita ko sa imo. Isa. Scope na 30 AD ang ibabaw. 30 AD kamatayon ug pagkabanal. Dili lagi. Pagkabig ni Pablo. Oh yes. Nabanhaw, namatay si Kristo nabanhaw 30 AD. Ayaw ilara ba? Ayaw ilara ang tao. Ang giingon din Dili man ila. ang buto pasabot, di pa. Ang scope is 30 AD pataas, di ba? Antong kang San Pablo 65 tama? Tama. Oh, tama. So buti pasabot dili specific ang kamatay ni Kristo 30 AD. Sakto? Di specific din sumala sa chronology ninyo. Yung din 30 AD kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Musupak pabretane. Ayaw lagi. Dara. Unya na. Ang paggamit ng ang mali. Ibabaw na. Dalawang ibabaw. Di ba 1 AD? Sakto? Sakto dili. Tanawa ng 1 AD. Asa. Para sa libro. 1 AD ibabaw na. Ibabaw sa 30. O na lagi basa man 1 AD. Sakto. So 1 AD Ah. ni Kristo sakto. Sakto. So namatay sa 30 AD sakto. So kulang ang imuhang isa. Kaya 33 man namatay sa Kristo. Ang imo may kulang. Ang 30 AD, ano bro? Ang 30 AD, mo ni pagkamatay ni Kristo. Dili na makasabot bro. Dili ikaw ang kasabot. Ikaw ang kasabot. Pagkita kasulti gani. Ang chronology, klaro kang chronology ng tingon 1 AD pagkatao ni Kristo sakto. Mo ni ang gisulti din Mo ni gisulti lagi din Mo ni gisulti din Mo ni gisulti din Sa imong gitawag og panabot si Kristo namatay 30 AD sakto. Sumala sa chronology. Oh, sakto ni. So kulang tulo. Namatay si Kristo. Kulang tulo ka tuig. Tulo ka tuig, agi ka sa iyo pagministeryo. Tulo ka tuig. Kinig 30 mo ni pagkamatay ni Kristo. So sakto na siya. Kining tawag kanyang sakto ni. Imong gigunitan. Kung sakto na 1 AD na tao si Kristo namatay sa 30 AD, so kulang. Dili ni kulang oy, sakto ni. Sa 1 AD na tao niya pagkaman 30 AD namatay. Dili ni kulang, sakto ni. Nagatawa sila. Ikatawan ninyo yung Biblia sa iyo din Sunod. Kining gingon din nga tawag ining 1 AD. Gikan sa 1 AD to 30 AD. Pila ka tuig na? Oh, mo na siya ang Pila ka tuig? pagkatao ni Kristo sumala sa gisulti. Pila ka tuig? Namatay si Kristo 30 AD. Sa to pa 30 AD, nabanhaw po si Kristo. So sutyan ang iyong doktrina 33 AD, nagtupo si Kristo Romanong Katoliko. Mr. Alado, di naman akong pangutana na 1 AD na tao si Kristo, tama? O sumala sa gisulti din Okay, 30 AD namatay si Kristo, tama? Sumala sa gisulti din Okay. Pila man
katuig, 30 katuig o 33 katuig na. Dili na 30 tuig, 30 ide gyud ni siya ang gisulti din eh. Yan ba? Ayaw palusot ba? Klaro na. Ay, isa palusot to, dili mo lusot 30 ide oh. Ay no sa. Palusot ka 30 ide na klaro kayo. Dapat di palusot na. Lagi. 30 lagi gibutan. Amo gani na kun imo nang uyunan magkontradiksyon mo imong pagtulutan. Isa. Wala gyud specific din nga 30 ide siya namatay. Okay ha? Ay, klaro ano? Kamatayon og pagbabaw ni Kristo 30 ide. Nganong imo pa na sa pakon? Ikaw may nasupak ka na eh. Ay, no, sa mga. Sa to pa di ka masupak ani nga namatay sa 30 ide jud. Di ba? Si Kristo natawo man kaha tumala sa dokumento nga magigunitan nga sumala po nimo kamatuuran. Natawo si Kristo 180 sakto. 180 natawo si Kristo. Oh, mo sumala lagi sa inyong gibasa diri. Sumala sa inyong chronology. 180 man natawo si Kristo. Pila man edad ang namatay sa pila edad niya? 30 ide. Namatay si Kristo. Namatay si Kristo. Alagi pila edad niya? 30 ide. 33. 33. So ang 180 plus 180 plus gitawag og 33 pila? Ako lang ang inyong chronology kay 30 ide man eh. Namatay si Kristo. So ano yung bot-bot? Inyo mo ni libro? Bot-bot lagi na. Inyo ni libro? Sunod. Ano sa natawo si Kristo? Sumala din better 180. Pero sa inyong uban na Biblia nasa 4 BC. Wala na textbook yun sa ubang Biblia ang chronology nga si Kristo na tao nasa 4 BC. Uban, Mr. Alado, ano ko dalo sa uban dili ta sige gamit nimo sumala pa nimo kamatuuran. Kining gingon nga tawag kining 180 kanang pulong nga 180 pwede ba nimo ihatag ang kahulugan sa pulong 180 kanang term nga 80? Yes, ano Domini? Ano Domini? Sa Bisaya? Mo na siya pagsugo sa tuig nga pagka-ministro ni Kristo ang katao. Ano Domini? Isa? Oh, sa pagkatao ni Kristo. Tuig. Ano Domini? Si Kristo lagi. Ay, si Kristo lagi. So, buti pasabot, kung bingong kag ano Domini, tuig ni Kristo, sakto. Tama. Sakto. Karon, pag mingon ka nga si Kristo na tao mga around 3 to 4 BC before Christ, ang buti pasabot, nakabuang ka sa imuang calculation before Christ gani. Dili na magkabuang kay tumuadto ta. Ay isa. Dili na magkabuang kay tumuadto sa chronology, klaro man dito nga si Kristo namatay sa 30 AD. Basahan na ko nadiri oh. Ano to? Asa ubos oh. Ang panahon karon giisip nga nagsugod sa pagkatao ni Jesus sa ato pa isa. 1 AD ang isi nagpasabot sa ano Domini sa tuig sa Ginoo ay sa paminasa. Apan ang sinugdanan nga pag-ihap gisugdan nga naglakaw panahon nga sayop di ay ang pipila ka tuig sa ingon nga ang pagkatao ni Kristo malagmit nahitabo sa 6 BC. Klaro kayo. Dili klaro, di ba? Kay malagmit God, di ba? Daraw, di pa kasayop niya sa inyong chronology pod kay dili klaro what na tao si Kristo. Daraw sa ubos gipundisyon niya. Giputlot sa kanya. Ipo yan sa pato. Sa 180 ba? Sa 180 ko ba? Ni tawag ano ni Kutlo nga sumala pa nimo tinuod na tao sa Kristo 180, di ba? Dili, girepyot na bro. Ayo kami. Girepyot na sumala gyapon sa inyong libro. Mo nagitubag din mo kanina. Ayaw kami. O gito ba na ko may nabasa? Paksa nang ginabuhat nimo. Dili. Igo na ko lang sumay sa iyong libro. Libro gid namang. Pero man, pero man paminaw. Niya kita ka na itudlo na ko ha. Daraw, gagmay no. Isa. Kining gagmay oh, daraw. Kabalo ko. O sige so pinini, isa, paminaw sa. Ayaw kong tawag ka ng Ilara. Ay, ang panahon karon giisip nga nagsutawan na idiwan ha asa isulti ba to ang idi nagpasabot sa ano Domini sa tuig sa Ginoo apan ang sinugdanan nga pag-ihap sa hisusihan samni hisusihan tama hisusihan sa pagkataong panahon nga ang sayop di ay og pipila ka tuig sa ingon nga siya nagpakatao
o pagkatao ni Kristo malagmit nahitabo sa mga 6 BC. Why klaro? Nasayop gyapon ng 180. Ayaw kong tawag ka nang Sayop gyapon ng 180. kasaag-saag imong tubag eh. Ani, balik ta. Ay, igor ako nagbase sa libro, sa abri yung libro. Sa abri yung libro. So, pala pa nimo, 180, ni uyon ka nga 180 na tao si Kristo. 180 lagi, kay mao na yung mabasa din eh. Pero i-refute na sa inyo rapon nga libro, ubos ane. So, Namatay si Kristo sa Santo Iga. niya lagi 30 AD, namatay si Kristo, atras ta na, kay 30 AD. Ang buti pa sabot, kung natao siya 180, niya namatay sa 30 AD, 30 anyos, lagi siya. Sayop lagi. Wala matino nga 180 kyo na tao si Kristo. Ayaw katawa kaya katawag hilaw. Pildi na. Katawag hilaw ra ba? Sayop lagi na ang imong 180. Yung una na ko na ay mabasa man. Pero giripyot na sumala sa iyong libro nga 81. Wala na nagpasabot sa pagkatao ni Kristo, idiwan. Giba na bana na karon nga nahitabo ang pagkatao sa 6 BC. Lagi. 6 BC. So, ang buti pa sabot, kulang ang tawag anang imong calculation, ang imong interpretation nga 30 AD namatay si Kristo. Kay kulang man. Dili kulang nagbasir ako sa iyong libro. Kulang ito ka tuig, di ba? Di nagbasir ako sa iyong libro lagi. Di ba? Nagbasir ako sa iyong libro. Pareho mo tagibasihan, dara. Pareho tagibasihan eh. Oo, pareho tagibasihan, di ba? Karon. So, buti pa sabot kung kana atong basis is 180, pagka man namatay si Kristo 30 AD, so buti pa sabot kulang tulo ka tuig. Girepyot na lagi na, girepyot na. Sa ubos na, sa ubos. Ini ang refute lagi. Sa ubos bro, sa ubos. Ini po kaya labo. Sa ubos, palusot na pugka eh. Palusot na pugka. Ano sa permente? Sino ka ipitsa ko kay nagbase mo ko sa libro. Ang panahon karon giisip nga nagsugod sa pagkatao ni Jesucristo sa ato pa 180. So buti pa sabot kung ang ato ang ihap nagsugod sa pagkatao ni Kristo 180. So namatay siya subay sa ihap sa pagkatao ni Kristo unsang tuiga 30 o 33. Okay, natubag sayop na po na. Nga naman 30 AD kinamatay si Kristo. Nagbase ko sa tao ka nang nasulat kanang imong 30 AD. Usa nang 180 na tao. Usa nang AD dai tuig na sa Ginoo. Ayaw lagi kuan ayaw tawag ka ng ilampas ng imong pangunahuna sa nakasulat dili na mao eh. So balik Ikaw ra naglampas. Gagmay. Ang panahon karon giisip nga nagsugod sa pagkatao ni Jesucristo sa ato pa sa 180. So magsugod ang Okay. sa 180 sa pagkatao ni Kristo sakto. Ipadayon ko, ipadagbasa, ipadayon. Ayo putla, padayon. Giputol man nimo. Sakto ba? Giputol na nimo. Giputol nimo basta dili na sakto kulang na. Tawan mo pusong kulang nimo tuwasa. Okay. Nagpasabot Di na sakto, kay kulang na. Si Ginoo. Apan sa Diwasa. sinugdanan ang pag-ihap yung susihan o naglakaw ang panahon nga sayop di ay og pipila ka tuig as sa ingon nga nagpakatao si Kristo. Malagmit na hitabo 6 BC. Kung 6 BC na tao si Kristo. Ibasa mo rin mo di ay. Di, klaro Kung kayo. 6 BC ha, malagmit ko. Dili conclusive, di ba? Malagmit ko. Di ba? Oh, malagmit po na idiwan, nga dili idiwan, malagmit man. Asa man magsugod ang ihap sa edad ni Kristo sa AD o sa BC? Oh, magsugod kay kung asa siya nagpakatao, lisod pug kaayo budrekta siya sa tuig wala niya dili pagkatao niya. AD o BC? Wala matino lagi, wala record sa Biblia unsang tuig gid siya namatay tao, wala record. Aluso ka na eh. Wala gi record, wala po ibabasa sa Biblia nga December 25, wala gi record. Gamit yung dokumento. Dito si Hindi ka gamit yung dokumento. gusto mo Kung siya tama nga term nga gamiton sa pagkatao ni Kristo, AD o BC? Oh, di lagi sumala ini pero ang tuig dili gid 81 kanya naman. Lagi. So, Dili gid 81 kanya naman. Na diri oh. Niabot ang panahon nga malagmit nga si Kristo ng tao na itabo sa 6 BC. Sa to pa dili sure nga 81, dili po sure 6 BC. Kaya wala may record sa Biblia kung saan tuig na tao si Kristo, wala gito na. Sa termino, o mogamit kag tawag ining BC dapat wala pa si Kristo, di ba? Before Christ pagani.
So, Okay, listen po kayo. Nag-exist si Kristo, ano bro? Nag-exist si Kristo sa pagkatao. Pero ang tungin sa pagkatao niya, wala siguro. Dili sigurado AD1, dili sigurado 6 BC. Ayaw na ko, tepa, excuse me. Ayaw na ko dataan ng BC kay contrary na sa terminong gigamit, nga naman kay ang paggamit sa pulong tawag anang AD panahong Kristo. Kung nag-exist wapas Kristo. So mo di pasabot kung si Kristo na tao 6 BC wapas Kristo ana, wa pa siya tao. Diba? At ako, gibasa gino malagmit ka ni, malagmit. So wagi ko naro gani. So ayaw Karon na AD1 man. Ayaw stick sa imong AD1. So, bis nga tawag anang sa pagkatao ni Kristo, unsa may tama ang gamiton AD o BC pagkataong Kristo. Sa iyang pagsulti nini sa pag-exist niya, wala gisulti din o sang tuiga na tao pero gisulti da AD1. Ayaw. Excuse me. AD1, nga naman. Klaro na gani kasi ng AD o BC diha. Dili mo nalipay. Okay, next. Sakyan takas. Kining giingon din hinga kuan. Kining giingon din hinga tawag ining malagkit na hitabo sa 6 BC. Kinsa man nga counting ang gisunod ani? Kang Dionysius Exiguus or kang tawag anang Josephus? Dili na ta mag-isgot na nagkisa accounting kay nasulat naman ba? Inyo man ang libro. Inyo man ang libro. Inyo na kung basa sa inyong libro. Oo, no. Ay, naon sa mga... Inyo ng libro ba? Inyong libro. Ayaw sa pakay yung libro. Dili na mo ang libro. Ayaw sa pakay yung libro. Dili na mo ang libro. Dili na Ayaw sa pakay yung libro. Inyo ni. Ayaw ipamabos sa Katoliko. Dili sa Katoliko. Diba? Dili na sa Katoliko. Ay, naon sa pakay yung libro noon. Clarisan Publication, dili ning tawag ining Philippine Bible Society. Okay, balik pangutana. Isupang na si libro. Kining giingon din nga 6 BC. Kining giingon din nga 6 BC. Ang counting nga gisunod ani kang Josephus or kang Dionysius siguro. Dili na mo importante bro. Dili na mo atong gi. Kasi ang kailangan mabasa oh. Lagmit din 6 BC. Ayaw na to sir. 6 BC. Ay sa lagi. Oh, mo gani. Malagmit 6 BC. Ay. Mo gani. Ano mo ka na sa inyo? Inyo man ang libro sa pa. Iyan na sa Katoliko. Ayaw na pangita o kasi utang nga na. Inyo ni sa Katoliko ni. Ay, no, sa mga. Ikaw na ko nabasa sa libro. Ay, dili. Ikaw na ko nabasa sa libro. Palusog yun kayo. Ikaw na ko nabasa sa libro. Next question. Pag ingon din nga tawag ining 1 AD na tao si Kristo, ang pagwali ni Juan magbubunyag 1 AD po, kinabutang man sa 1 AD. Wala gid gisulti bro sa Biblia bro, nga mo na pagwali ni Juan. 1 AD. Dili na may gisulti, wala na gisulti. Ayo, ang understanding na ko imong gigukod eh. Understanding na ko imong gigukod. Ha? Understanding na ko imong gigukod. Naaman din ni Juan pagkatao ni Jesus. Nagbasa ko sa libro. Ni Juan Bautista magbubunyag. Tama ni o dili? Oh, nasulat pa na din so sakto ni para sa inyo. O nito upon mi ate, natin 38 na ginamatay si Kristo, sumala si libro. Ikaw tawag ng ng kamatuoran ni, mo ning imong gigamit, di ba? Sumala pagagana sa O premise. inyo man ang libro. Inyo man ang libro. Ito upon gani nga si Kristo namatay sa Gideon. Namatay si Kristo 38. Sumala si gisulti ni mao na siya ang gisulti na 1 AD nagsugod si Juan magbunyag sa iyang pagwali. Si Bro Eugene, nakita na ako nga Ay katawa lagi. Ay katawa lagi. Nabuko. Tiwasin na. Ani ha? Ang gigamit ng gunyang dokumento sa Maayong Balita Biblia, dili na sa Katoliko ang Maayong Balita Biblia. Ang Maayong Balita Biblia gikan na sa Philippine Bible Society. So ang Philippine Bible Society bro. Tunungan na sa mga Protestante. Ay isa. Huwag na sa Inyo man inyo may libro. Para mawala ng ilag nimo eh. Niya ha. Niya. Dili sa tawag anang giingon nimo ang chronology, ang buti pasabot na ang scope of year. Mo bitaw nga naay kahon. Scope of year. Wa na pasabot nga diha natunong ang tawag ang pagkamatay sa 30 AD. 30 AD na gyud siya namatay. Dili. Irong. Mali na. Scope kanila ang gibutang gani din mo nang giipit ka pag-abot sa 1 AD nga nagwali sa Juan nga magbubunyag. So buti pasabot nagamit-gamit ang dokumento nga wa kasabot. Ikaduha nga punto. Kining giingon din nga tawag para sa na bro. Nga nagsugod sa pagkatao ni Jesucristo sa ato pa 1 AD apan sa sinugdanan ang pag-ihap isusihan sa naglakaw nga panahon nga sayop di ay ang pipila ka tuig. Ingon nga
nagpakatao si Kristo malagmit na hitabo sa mga 6 BC. Pinakaunang punto, paper 6 BC. Tama. Si Kristo. So, mo nagbasa na to. Diba? Sa lagi. Oh. Ipit na tayo. 6 BC, wala pa na tao si Kristo. BC ganit, di ba? Oh, ikaduha nga tawag anang punto. Wa po ka katubag kung kinsa na accounting ang ato ang gisunod. Kang Dionysius Exiguus ba or kang tawag anang kang Josephus kay giingon din malagmit. So na ato ang gitanaw unsa accounting din ang gisunod. So ako pasabot, wala kag research. Wala kay kuan, wala kay tawag ining argumentong sabto. Okay bro, ako na po bro. Human na mag-explain bro. Human na mag-explain ako. Ay sa, human na mag-explain ako. Bias mo gani, hindi mag-explain. Ako na pa-explain, human na mag-wali. Pasagda lang ako ka. Ipit ka na eh. Sige, pasagda lang ako ka kay para minaw ko sa imo. Ako na po. Ipit ka gani ka. Ako na po. Adi ka gisulod sa ato kay hadlok ka booking. 180 30 kulang. Adi ka minaw sa ato bro. Wala bias Kasi Bias kay. Igor mo Human ta ka sa imong explanation. Kay naminaw ko, karon ako na po di ka naminaw. Sige. Ay naunsa po ni tawanan ni. Kay mo ta anak mo tubag sige be. Eugene gapo. Sige. Agud. Ako na po. Aka-explain ako sa imo ha. Explain ako sa imo. Oh. Ayo, explain ako. Kaya explain lang ka. Alang-alang po ko no explain nun. May na makatabla ka. Kamoy may katubang ni Brad Cugtas. May nang papas ta. Dili man ako. Explain ka, explain. Pangutana kay para tawag ka ng tubagon ta ka. Sige. Ade, gipasagdan taman ka nga mag-explain mga naminaw ko. Naminaw ba ko sa imo? Paminaw ko sa explanation. Kay dala ni sa tubag sa imong pangutana. Dala ni tubag sa pangutana. Ngandi man ko explain nun. Ngandi mo ko explain nun. Ay wala ko nag-explain ay ta. Gipasagdan dal ka nagyaw-yaw ka dat. Nakabuli-buli na yung tubag. Naminaw lang ko nimo gani. Loya. Naminaw lang ko nimo gani. Explain ako. Niara bro. Ano to ha? Bro Dan. Yan. Bro. Di siya maminaw. Monitor na lang. Dili siya minaw sa explanation. Hadlok siya. Milay, nuni nga may explain Dili siya minaw. Palsukan. Dili siya minaw. Ako na po. Bro Eugene. Kadala nga unsa may ato nga objection Mr. Brad Argesino. Ang akong tawag ka ng objection, Mr. Moderator, klaro man kaayo, ang akong panahon is tigpulutan na. Then after ko nakapari na ako nakapagigil, kung sige, depende na sa iyo, So ako, humanaman ang panahon, kung mangutana siya na ako, umutubag po ko, kung mangutana siya. Kaya tudluan ako na siya, tarong. Sa Dalabado. Okay. Brad, ni hatag mag ano ba? Ayaw, sige. Ni hatag man nag-explanation si tawag aning Brother Argesino, pwede ka mangutana siyang explanation, Brad. Sige, explain ako ha. Mangutana. Para minaw ko siya ba? Next. Ayaw na pangutana. Human na ka ng mutana. Ang pangutana, tuba ko na sa explanation. Kaya taas pa na siya na aksyon. Ano ba, Brad? Di na ka maminaw. Ay, Brad, after na sa imong pangutana, Brad, kay nahulog man gud nga naman tayo common naman kay nga rules gud nga na mga mahayag mangutana kas na mahayag. So ana lang siguro. Kana. Dili, ang akong point ani gapo. Nangutana man siya, ipasagda na po siya magyaw-yaw. Adi ako na po na mo yaw-yaw. Ako na po na mi-explain. Abi, masagod na ko. Masagod na ko. Ayaw si side comments gap. Tak, ay humatag kan hapla. Ano ka pilapil na bang kami man ng sinyo? Ayaw na pilapil. Pilapil man ka. Human na ta. Ayaw nagsingit. Human na ta. Kami na po ng sinyo. Ako na po itong paon, itong iyang ipangsulti. Okay. Nga naman. Ada? Paminaw mo. Matod pa sa gisorte sa versikulos Biblia. Sa Lucas 3:23, ang pagsugod sa ministeryo ni Kristo, 30 anyos ang iyang edad.
Klaro man na, dili na tuig ha. Mr. Moderator. Ayaw si object niya, nag-explain pa ko. Ay nausa man ka. Sige, Ayaw object ba? Unsa may objection nimo, sir? Klaro man ka kayo nga tawag ka ng stand. Wako mo gamit ang sa Lucas 3:23. Ang ako ang gigamit, ang katong gigamit niya pinakalas katong sa chronology. At the same time, mga ko ang gigamit kadtong sa Ay, Gapo, Mr. Gapo, Mr. Moderator, Mr. Gapo. Panahon man ako na isang explain, dili kay mo interrupt siya sa akong explanation. Brad, para Ipasagdan na ko sa ganda sa explanation niya karon dili ko niya pa istoryahon. Ay, nausa man sa sitio. Ayos lang Kadali lang, Brad. Tagagdugo rin. Ayun, nag-apil. Kung taas kayo nahapla nga ganina, ay, nausa man ka. Kadali lang. Namay Gusto ka mo balas? tawag amin ni ang Gipulihang ka lalagyan ni Silvio kay wala kay kanya. Pilihan na bukot-bukot. Dili ay. Duan lang ka tawag ka ng anak mo ginaba sa irong buwan. Ayaw na lagi. Ani ba? Gapo, unsa man eh? Di na ko niyo text ni non kay mahawa na lang ko Ani din. ba? Namay objection si kadali lang. Ay mo dia, pangutan ng RJ. Mahawa na lang. Namay Dili. kadali ani ba? May objection si RG Sino, Brad, insa nga objection. Ang imo manggod ang nakapokus manggod tas kronolohiya. So dito nimo ni tawag puntingon sa kronolohiya. Wala man ta nakapokus sa aning San Lucas 3. Mali. So dito ra Biblia ang referensya man ang atong istoryahan karon, chronology of Biblia. Kay ang pagtuo sa SDA, gikan ang ng Lucas 3:23. Ngano muli kay mantana pa? Ngano muli kay mantana? Basahan ko ha. Ay sa paminaw lagi mo. Ayaw mo og kanang sinot diretso kay di ta makasabot at kanay ta ba? o lagi. Di mo gani nga paminaw mo sa explanation ako. Ya. Mao ni mao kini ang nasulat. Sa balaod. Nga si Kristo nag-edad siya og 30 anyos. Sugod siya pagministeryo. Tanawa ha. 30 anyos ang pagsugod niya. Naupong si Kristo. Namatay siya 30. So mupatulik na sa edad niya sumala sa chronology. Nasakto tong nasa ED1 dili to fix year sa iyang pagkatawo. Ano man, kahit kung atras na ato masaktan, mato sa yung libro, paminaw sa, ayaw sa interrupt lagi, interrupt pa nila. Kadala ka na objection si Mr. Sir RG Sino. Brad, kung sa may objection ba? Ang akong objection, Mr. Moderator, gigamit niya sa Lucas 3:23, 30 anyos. Coincide dito sa tawag ng chronology nga 30 AD, apil sa scope ang kamatayon ni Kristo anak nga gitawag ang time. Pero ang problema dito kay 1 AD man na tao si Kristo, so kulang og tulo ka tuig. 1 AD gud na tao nya kamo base po sa dito sa tawag in 6 BC, contrary po na sa terminong gigamit kay panahon na din Kristo niya, magamit ka pang BC. Diba? So, wala yung magkalimaon ng argumento sa higala. So, pakipag-correct na siya argumento, Mr. Moderator. Wala man, iyang giputol. Wala. Dauta na tugdugo. Sige na. Salamat kayo, bro. Sige, salamat kasi mong pag-join na Sir RG Sino o God bless, mayong Pasko. Okay, ito na lang siguro ng tapuson kay mura gabiin naman yan. Ang ingon ni Glenn Alado, ako na lang patyon kay di man mo muminaw sa kong explanation. Sige. Salamat kayo. Salamat. Okay, sige. Onya.